Kaning mga lagad ka nga pabor sa katawhan. Mubarog jud ka, kay mao man ni rason nga naata diri. Kung kani ako makigbisog para sa katungod sa mga katawhan, mo hinungdan sa kung kamatayon, subilit. At least di ko malimtan sa katawan diri sa 3 de Mayo sa siyudad sa Digos sa Davao. Nga doon ay dudong bukol ni Labay ang 3 de Mayo aning siyudad sa Digos. Kani barog para sa ilang katungod. Kung kini nga tingog mawala ninyo, ipadayon ang akong gisugdan. Kay kamo ang tinuod nga kusog, kamo akong baruganan. Kung kani akong pakigbisog, subit kung akong gugumay mo patak sa kamaturan. Basta na mo'y tingog, na mo'y kahayag, bisan ako na lang ang di makita sa kadalanan. Dili ko malimtan sa 3 de Mayo sa Digos nga akong gihigugma. Kung kinahanglan mo barog ko hangtod katapusan, subit para ninyo akong kinabuhi, para sa katawhan. Ayaw mo kabalaka, dili ko mawala. Kay kada tingog nga musukol sa sayop na adiha ang akong kalag. Kada pagbarog ninyo, ako pud nagbarog uban ninyo. Ayaw kalimti, hastisya dili, mahunong hangtod makabot. At subit, kung mauni ang akong katapusan, subit, apan ang akong mensahe magpabilin dayag sa inyong kasing-kasing. 3 de Mayo, Digos City, dili ko mohunong bisan asa man ko karon. Kay ang akong ngalan ug baruganan, dili ninyo malubong. Dodong